Hustisya o kamatuoran mao'y panawagan sa Banayng Batistis sa nahitabong insidente ni Jonas Batistis ni adtong Sabado, Agosto 27. Si Batistis nahulog ngadto sa headstock sa Cebu-Cordova Link Expressway samtang nagtrabaho kini og gituohan nga na-slide. Base sa inisyal nga investigasyon sa Cordova Police Station nga sa pakighinabit nila ngadto sa safety officer giingon adunay mga safety harness nga gipanghatag ngadto sa mga trabahante apan niadtong higayuna wala misulob sa harness si Batistis. Apan ang igsuon ni Batistis nga si Jonathan dili motuo sa depensa sa kontraktor nga wala motuman sa safety protocol ang iyahang manghod kumikan sa iyang kadugayon sa pagtrabaho sa nakadaiyang construction company. Kami sa side namo dili masad mi makaingon nga sa kailan namo sa among igsuon sa dugay na nagtrabaho nga kasing trabaho di naman siguro na siya like kumbaga first thing na buhaton na sa akong igsuon is safety first good sa kadugay niya nga klaseng trabaho since sa MDC pa siya nagtrabaho. So kana siya questionable pagyapon na sa mua ug di mi motuo nga wala gyud harness. Gani ang kapuyo sa namatay nga si Gracelyn Flordelis nga nagtrabaho sab kaniadto sa laing construction company isip safety officer, personal gyud nga nitan-aw sa nitabuan sa insidente ug dako gyud ang iyahang pagtuo nga adunay pagkuwang ang safety officer on duty. Gipakita sab ni Flordelis ang safety certificate ni Batistis nga nagpamatuod nga maampingon kini ug mosunod gyud sa safety protocol. Dili ko mutuo. Sa kadugay niya nagtrabaho sa construction and then kuyog sad mi. Nagtrabaho sad ko sa construction sa una. Kabalo gyud ko sa mga protocol gyud. Pag-abot na gyud sa ingana na kuan na trabaho. Ibutyag sab ni Flordelis nga bisan pa man sa kadelikado sa gitrabahuan sa pagtukod sa Sisilex, nibalhin kini tungod sa maayong offer sa kumpanya. Sama pa niya nindot ang offer no. Dako ang dili gyud as in dako gyud kaayo pero jutay-jutay siya pagkadako ang iyahang rate and besides libre ang iyahang libre ang lahang transportation and then libre ang lahang kaon. And then, pagman, libre po ang lahang barracks. Hinuon wala pa nakahukom ang pamilyang Batistis sa lakang nga buhaton batok sa kumpanya nga gitrabahuan sa namatay. Sa pagkakaroon gitupag sa kumpanya ang gastuan sa lubong sa pagbalhin sa patayng lawas ni Batistis ngadto sa lungsod sa Kawayan, Biliran. Matod ni Police Major Michael Gingoyon, kasong reckless imprudence resulting to homicide ang posibleng atubangon sa kumpanya kung mapamatud-an nga dunay pagkuwang ngadto sa mga trabahante. Apan sa pagkakaroon, padayon pa nilang giimbestigar ang maong panghitabo. So as of now, amo pag yung susihon karon kung amo pang i-further investigate pero ang ato nakita ni pwede siguro filean og reckless imprudence resulting to homicide kung kinsa gyud ang liable. So under investigation pagyapon as of now. Nya niadto na pud ang dole para i-check o i-assure gyud na naagyoy assistance na mahatag sa victim. Una nang mipaabot og kasubo ang Cebu-Cordova Express Corporation ug ilang kontraktor nga mao ang Cebu Link Joint Venture kon CGLV ngadto sa Banayng Batistis ug mipagawas sab sila og official statement nga nagpadayag sa ilang himuong imbestigasyon sa maong insidente. Kini si Sheriza Miuy alang sa May TV Cebu.